Kirara? Ali sa god kay suguon ta sa ka. Mama, oy, wapagay ta ka magpanilig diri. Sige na pagpanugo. Ali ba kay suguon ta ka pangita daan dito globe kay magbiko ta sa kalagkalag. Biko ma, kalami anong biko ma. Kano sa din kalag-kalag ma. Pitsa 1 sa Nobyembre, pagkuha og globe daghana. Sige ma, daghano na ko ma. Pagdali Kirara para matiwas nimo panilig. Abing mama, oy, padalion mo daw ko. Tanggal pag kayong lubi ni pakuha. Ay, pumunta ko ning sako. Anong gusto mo kong plato ganun na sa baloy? Limpyo pa jud ko kaganak rin. Yung mananguan ko, naghugas ko ko o plato. Ako, Maria, si Kirara man to. Asa to siya adto? Nagdala-dala pa lagi sa ako. Pangutan ko doon nato si Nampurita Claire kung asa to adto si Kirara. Di, pangutan ko na to. Ayo! Nang! Nang! Oh, kinsa man na? Oy, kamo man di na. Nang! Nakita na mo ni Claire si Kirara nang ba? Nidagan dito padulong sa likod. Asa dito siya adto? Nagdala lang itong sako nang. Ay, si Kirara? Gisugo na ko to pagpakuha og lubi kay magbiko mi karong kalakalag. Hala, magbiko na mo karong kalag-kalag nang. Hala, kalami anang biko, Claire. Ni, lami bitaw kayo na nang. Tabangan na mo si Kirara nang para makakaon pa ni Apil. Sige nang. Tabangan na mo siya. Ah, sige. Tabangin niyo si Kirara pagpangita og lubi. Sige nang. Tara, Claire. Pati dyan yung mga bataan sipat nga makalingaw. Basta na to si Kirara ba? Tama na siguro ni ay, dagan naman ni oh. Dagan naman ay, dagan na. Ilang kakakilo ang bikuhon no, kay dagan ang kain ipakuha ni mama nga lubi. Sulod ka ni tanan sa sako. Saan ka ni nako pagdalado? Kirara! Hala! Kadagan, ana imong lubigi ko, Kirara. Isa ka, Kirara, magbikir ka? Magbikir ka, Kirara? Dili, nagagod. Magbiko ramang gudmi, dagan mong kung ipakuha ni mama. Hala, mama, dahil ni ko huli ko, Kirara. Ano ko ang bikon sa mama, kay dagan mo kay lubi. Ang ba't ang pinakakilo? Hala, kadagan, ano, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Hala, 21 man nakabuok. Bikiron man siguro na nimo. Dili, oy. Kung nanggut si mama nga daghanon, di akong gidaghan. Mama, ba di? Ay, ingon di mong mama nga daghanon. Sige, Kirara, tabangan na lang ka na magsudani. Tabangan ka na. Sige na to. Di, bukara. Kay isulod na to. Hindi, bukara. Ano? Bukara, uy. Hala, lagi ni bula. Bula, ato ning kaunan. Gani, ato na to eh. Sige, atong buakon, kay kauno na to ang bula. Nya, saan man nato na ipag-abri? Wala man tay sundang. Ato ang ibunal ba? Sige. Sige, dali, tabangin ko ninyo. Sige, kain ni bula ba? Katamis na. Sige, bula. Sige, sige, Jun. Sige, sige, Jun. Gusto ko po na, Hindi ka mabuha ka? Nahago! Nahagbong ang bula. Nahugaw na nung Hala, daot ako Oh, daot na ni. Imo Claire. Claire. May kayo ni. Ay, ko ba? Umukot siya. Kirara, pangatag mo sa inyong biko karong kalag-kalag ha. Kay dili man gud magbiko si mama. Oh, tagaan ta mo, oy. Surilang gud mo sa kalag-kalag sa balay. Oh, masuri jud man na Kirara. Kay dili man magluto si Lola. Mao bitong dagang gipakuha si mama nga lubi kay basidog na yung mga amang ba. Kay ipalit og pilit para bikuhon. Ano na mga amang Kirara? Pag na'y mga amang, makapalit mo og biko? Sige daw, Kirara. Mukamang daw ko. Kung nga ba'y makapalit pa og biko. Sige daw, Claire. Wala man lagi. Yung kakirara na ay makapalit ka og biko. Kung mukamang ka, wala man lagi. Atik-atik ra siguro na ninang purita, oy. Ambot lang ni mama kay naaday mga amang magabi daw na mga amang. Hala! Kasi guwak-guwak na Kirara. Kay hapit na ba yung kalag-kalag? Gani, mapalit din nagbiko ang wakwak. Ambot lang ni mama basta naaday mga amang siya rin nakabalo. Mangutan-on din ako si Mama Claire kung unsa ng mga amang. Kaya ang akong pagkaibalo baya no. Amigos ra baya ng mukamang. Kuyawa day ng mga amang no kay makapalit di kag biko. Tara, mag-ulingat ka. Kaya dagang kay glamok. Sige.